Ang atong unang pagbasa naghisgot mahitungod sa dangatan sa mga nangamatay ug sa mga buhi. Inigbalik sa Ginoo ang mga patay mo'y unang musugat sa Ginoo niya matud pang San Pablo musunod sa tang mga buhi pa inigabot sa Ginoo. Pasabot ang buhi ug patay moatubang Dios Ginoo. Inigtapos na sa panahon. Munang moingon ta mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Lingiyay mong tupad na buhi pa ka o patay na. Pero ang mag-una kuno, ang mag-una gyud kakita sa Ginoo ang patay. Muna inig kamatay nato dinhi sa kalibutan kita din ta Ginoo, pero kining mga buhi pa mo'y problema. Kita ba? Kita'y problema kay di man din ta kakita Ginoo. Ang mga buhi diri sa atong ebanghelyo misalikway ni Kristo ang mga buhi ba? Doon natay gahom sa pagdawat o pagsalikway sa Ginoo samtang buhi pata. Kay naa man tay gitawag og freedom. Respetuhan man sa Ginoo, di siya mamugos samtang buhi pata. Naatay katungod sa pagsalikway o pagdawat niya. Muna si Jesus, pag uli niya siyang kaugalingong lungsod, gisalikway gid siya. Wa siya dawata. Di ko na be. Buhi pa man ka ng tupad nimo ing na unsa man ka mudawat o mosalikway ni Kristo. Iko no. Ing na ko no. Inaunsa man mudawat ka o mosalikway. Kinsay mudawat taas ang kamot. Mga andakiro. Si Jesus wa dawata tungod kay ang iyang gibuhat gituma niya ang sugo sa Ginoo. Unsa may sugo sa Ginoo diri nga mao sa nay sugo nato pagbunyag nato equal ta ni Kristo. Giduhugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadtos mga kabos. Kinsa may kasagaran ninyong tagaan og maayong balita, ang dato o ang kabos? Kinsay tagaan ninyo respeto o pagdaig, ang dato o ang kabos? Labi na ginang kabos nga kawatan kaayo, kanang kabos nga kusog kaayong maghugaw-hugaw sa imong lugar. Tagaan ba na nimog maayong balita o daotang balita? Oy, kasagaran ang atong kasabaan ang mga kabos, ang atong daog-daogon ang mga kabos, ang atong idimulis ang mga kabos, ang mga dato sigihan atong daig bisag mga abusado kaayo. Kanang nakapalit og sakyanan, dato na ikumparar atong naglakaw lang. Hay may dato ana, ang naisakyanan o katong galakaw lang. Sige. Pero kanang naisakyanan kun mo parking diha sa barangay road or bisan ganig national road, mo parking nya habol-habulan pag ginang ilang sakyanan, tigid nato kasab-an. Pero ang kabos mo'y magbutang diha og iyang karumata or iya bakahang balay, ana siya magpuyok atong patiran, demolition pa. Nya, hay may maayong balita na, kanang di nimo kasaban. Nya, ang mga dato di na to kasaban, labi nagpare. Daya nagilapti kay sa pare na. Oh, di ala na ibutang. Paparking ala na kay pare bitaw na. Ingka na sa Krista na ibutang bisikleta. Papahawa na diyan ko ano samok-samok ba diyan bisikleta. Labi na ibutang diyan ang atubangan, moingon dayon ang Paris-Pres. Ko anak kisab nagabutang ang bisikleta niya. Nya ang nagparking diha kay uy si ko na spader. Aw di ala na ay pabalina. Pader. O di may balita. Muna si Jesus ning adto man sa iyang lungsod isip kabos. Nailhan man siya nga anak lang siya ni Jose ug ni Maria didto siyang lungsod. Nya nagsulti-sulti siya mga buta nga sukwahi sa ilang expectations, nasuko sila. Para nila daotang balita ni
kanang moingon si Jesus, ibaligya ang tanan ninyong mga katigayunan ug ang halin ihatag sa mga kabos, purtim pamakpak sa kabos dito sa iyang lungsod. Ang mga dato, animal ning buanga. Ato. Bisag kamo karon ako moingnon, arang-arang man mo pagkabutang kamong ni adinhi. Wa man kayo kabos niyog naong. Ikono ibaligya ko no tong tanan ninyo mga kabtangan ug ipalit og slat. Hutda gining holy pads. Kinsa ninyo imutuman ani ta sa kamot. Para sa dunay kwarta, daotang balita na. Pero pag ingon ni Kristo, ibaligya ang inyong tanang katigayunan o ihatag ang halin ngadto sa mga kabos, kadto mga way balay na makpak, yes, kara, sakto na. Pero ang mga dato, ang binuang, di ba? Kisa pa man ninyo imudawat ni Kristo, ta sa kamot, ay pamakak. Hinay na ana nag-inisahan ang abuangon. Ang abuangon matest lagi, matest kini atong kasing-kasing ba. Sige, napay ikaduhang misyon ay gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag ug binilanggo. Kinsa ninyo dinhi ang mutabang ana mga piniriso diha aron makalaya na sila ta sa kamot. Kanang mugasto gid ba para abogado ana. Wa na. Unya mao man din ang atong misyon. Paghatag og kagawasan sa mga binihag ug mga binilanggo. Ay daghan di ay. Pero wa man sad mo ingos Kristo paggawasa ang mga binilanggo. Simple ra siyang sogo nato. Nabilanggo ako ug inyo akong giduaw. Kinsa ninyo dinhi ang muduaw og binilanggo regular bisag once a month lang ta sa kamot. Very good. Kay kuyog man ta didto ini gadto nato. Ako sukad ko na-assign sa prisuhan 5 ka tuig before ko na-assign dinis inyong nindot kaing parokya didto ko sa baho, hugaw, alimuot, init kaayo nga lugar mag-adtuan for 5 years. Na in love ko sa mga piniriso. Muna karon ako ginang gastuhon part sa ato dinhing kolekta. Gastuhon ginanako kada buwan aron mo misa ta ug mo pakaon sa tanang mga binilanggo diha sa atong liluan jail. Nakahatag sa takaron, wala pa noon ma-deliver o tabang dito sa CPDRC. At nangita sa kong mga malumog kasing-kasing na nakahatag na-deliver na ang 500 ka mga lingkuranan, monoblock. Hangyo sila dito, kaya naguba na ilang lingkuranan. Padong na i-deliver ang 8 ka tent. Ang katong apad lang ba kanang inana, canvas lang. Ni gasto nag mga dool-dool, mga 400,000. Di ba? Mayong balita na dito, mga to niya ta, papriso niya mo dito. Mauna ang kagawasan, kana bang maka-feel ba ang mga binilanggo sa atong pagduaw o sa atong pag-atiman kanila, mo feel sila, mo bati sila, nga connected pa sila sa mga tao nga naas laya, naas gawas. Kaysa ato na lang silang agi-agian, sigahan pagyus mata, unyag makalaya man pananglitan, isalikway pagyud kay mahadlok ta nila. Labi na gyud notado gyud sa pagka-kriminal. Kanina lang, ikatulo, og pagpahiuli sa pananaw sa mga buta. Kinsa ninyo dinhi ang mutabang sa mga buta tasang kamot. Kanang mo paupiras ilang katarak, muhatag nila og glasses. Kay kaning wa nay glasses, inani. Di na biya maklaro inyo mga naong, Di na maklaro. May gani kay ni ay glasses. Kita nako yung naong. Kana part na sa pagpakitag pananaw sa mga buta. Maninyo anay mo tabang. Kana sa physical pala na nga kabuta. Na pagyoy kabuta nga moral o spiritual. Kana ba mga tao nga di na kamaong mubuhat og maayo.
Suyop na lang gyud, inom na lang gyud, sugal na lang gyud, kahilayan na lang gyud ang ilang gibuhat. Kinsa ninyo ang muagak anak nila nga mahigugmaon? Kana bang muatiman lang gyapon, muhigugma lang gyapon, mo antos lang gyapon para nila? Kinsa ninyo ana ang mokomit? Na mga buangon yun. Nag-anam, nagkaawp ang inyong giingong musunod, mudawat ko sa Ginoo. Naingon bang Ginoo, unsay inyong gibuhat sa labing ubos, mao sa inyong gibuhat nga rin ako. Patay ka diya. Sige, kanina lang katapusan ang pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Kanusa maning tuiga nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan? Tuig, year. Wa mo kibaw? Wa sa ko kibaw. Pero ang tuig nga gipasabot sa Ginoo mao ang katapusan sa panahon. Wala na'y tuig. Nya kanusa man na siya? Inig kamatay nato. Pasabot kada adlaw isang yaw gyud sa imong kuyog kinabuhi nga matapos ra ng imong tuig. Na moabot gyud nga matapos ning imong tuig. Sige lingi imong tupad. Ing natapusono ng imong tuig. Sige ing na. Mabita na ako kamo naanad na gitingay mo dinhi kada nako wali hapit tanan kada nako wali part gid na ang pag-ingon ako mga matay ra gid ta. Kay hasta ako sa akong kaugalingon, ganahan ko nga magsigig kaamgo nga mamatay ra gyud ko kay basig magsigig kog pangandoy aning atong mga projects kining atong tanang buluhaton dinhi, mga dagko kayong mga pangandoy, basig ma-hook up ko diha, malimot na lang noong kog andam-andam nga pwede di ay karong adlawa mauna ang katapusan sa akong tuig. Sa isinta na biya ko hapit November 24 mo sa isinta na biya ko makaabot, pero way siguro makaabot pa ba ko sa akong tuig? Kana din hing magpa-blessing kay birthday, magsigi ko hunahuna ana. Last year na lang tingali ni mo karon ana. Mo na kada nato birthday mag-anna man tag kaduol anas atong katapusas tuig. Kada gini mo celebrate sa imong birthday, padong nasad mo tapos imong tuig. Kaya nagkaduol naman gyud ka ana, asa man kapadong adto magikas ending. Kamo mga asawa ug bana, inikatog ninyo pagpahinumdumay mo, darling, nusa ka matapos imong tuig, hapit na o layo pa isa. Ikalay una siguro darling. Ana. Pero mas maayo gyud nga di lang kita magpalabig kabalaka ani kay basig katapusan na lang sa ninatong adlaw karon. Muna di kay ko mabalaka kung mahalin dayon ang atong slots or dili. Nga naman, total matapos raman ko. Og di gini mahurot matapos ko, di ko mabalaka nga naman. Sige man jud kog baligya, kamo man mo iwa mamalit. Kay mamalit lang gid unta mo, human na man gid unta ni. Di ba? Ang ato gong subscriber 165,000. Unya pila ra may atong slot nga gibaligya 100,000 tag 100 og mamalit lang gid na tanan unsa may mahitabo sobra pa ganig 65,000 kadali ra gid unta ana di lang gid mo mamalit gahi kay mo go inyo yung isalikway ang awhag sa awhag sa Ginoo kaning ato dinhing kuan HSSJ kaning para atong selebrasyon ugma 6,000 raman gid ni ka-slots. Ang ato ganing mga parishioner dinhi nga manimba, average kada Domingo, mga 6,000 to 8,000 man. Ug mamalit lang gid unta nagtagsa ka slot, usa ka Domingo hurot na gid unta ni. Nganong na pa man gid ni nahibilin? Ug mamatay ko ay mo pagmahay-mahay. Kamo na lay tiwas og baligya. Basta nakahuman ko sa akong misyon nga mamaligya gyud ko hangtod ko mamatay. So ang 100,000 nato nga slots, holy pads, ang halin nato as of yesterday niabot og 12,634 ka slots. Oh, patpat. Naapay
87,366 ka slots. Kajutay ra gid ana, tag 100 per slot. Nya ang ato sad nga HSSG aras atong foundation anniversary, ang atong halin as of yesterday 5,162 ka slots na. Oh, pakpak. Naapay 838 ka slots. Hangtod ni ugma na to ibaligya. Now na to musubra ba ni? Nganong ako maning gisgutan aron pagpahinomdom nato nga muending rata pero tumano nato ang mga misyon pagsangyaw og maayong balita sa mga kabos. Manghatag ta og mga 600 ka 5 kilo packed rice ka ugmang adlaw ngadto sa category D sa atong parokya. Kadtong mga bati kay balay, bati kay income atong tagaan og 5 kilo packed rice. Maayong balita na para nila. Nya na pagi noodles, na pagi sardinas, may na kainang balita. So mao ni atong usas gamitan aning atong HSSG. Nya nagsigita dinhi og tabang sa mga tao, labi na gyud sa ilang panginahanglan, sa ilang lawas, apil na ng ilang mga mata. Di na maihap pilay atong gipalitan og glasses, pilay atong gipaoperahan dito sa ospital aron makakita. Nya ang mga dinaog-daog og binilanggo ato sang gitabang-tabangan, himuag balay ang way balay, palitag yuta ang way yuta. Nindota na no. Di man mo mutuo, sige bahala na mo diha, manindog na ta. Atong himuon karon ang atong ikatulo nga triduom nga pag-ampo ngadto kang sanbis pahinungod sa atong pagkatukod